Ang iyang lolo palahubog kaayo, ang iyang lola maritis sa kanto, ang iyang mama sigilag pagwapa, sugarol pod ang iyang papa. Kung mga una iya laghukad, ug pagkahuman magyahay raghugas, latugtot saran na ay mga pangalan, iyahay lagdumdum sa butanganan. Sa iyang pag-uli ikan sa trabahoan, siya pa'y magluto manglimpyos to karan, iyang